Diragsa ang subling pagpahigayon sa gabi sa Kabilin. Mga batanon mao'y sagad sa misalmon. Ang detalye sa report ni Femery Dumabo. Susama ko din ay fiesta sa daan sa Piborgo sa Dakbayan sa Sugbo tungod sa daghang mga tao niadtong Biyernes sa gabi. Adunay mga bata kuy mga gidikanan, mga hamtong ug mga batanon nga naglinya. Apan di sa shopping center, kundili sa mga museum. Dinhing dapita sa syudad, makita ang sagad sa mga museum o historical places. Sama sa Cebu Archdiocesan Museum, USPF, ug sa Parian District, makita ang Heritage Monument of Cebu, Jesuit House, Yap San Diego Ancestral House ug ang Casa Gordo. Dunay grupo sa mga tinunan sama nininggikan sa usa ka pribadong eskwelahan nga niapil sa gabi sa Kabilin, nga susama nilang educational tour. Nasa pipila ka mga tinunan sa kolehiyo nga gigahin gyud ang ilang Friday night out alang niini. It's very timely to have this gabi sa Kabilin for our students also to experience the history and tradition, the past of Cebu City. I'm not really into going to historical places, but it's always a nice feeling to learn new things going to these historical museums. Amo gyud ni initiative nga mo apil og kana maka-enjoy sa experience nga since past 3 years nga pandemic karon pa jud nabalik. Ari na mo gipili miss kay we want to learn nya og unsa jud ang history about ani nga museum, and also pod kay related man siya sa mo ang heritage nga kanang subject. Dayag ang kauhaw sa mga batanon sa pagkat-on sa kultura ug kinabuhi sa karaang panahon nga inspired sa mga langyaw. Kining 30 ka mga batanon nga churchmates sa Dakbayan sa Talisay, nilinyaw sab sa Subo Chinese Heritage. Kaya ang pagbalik lantaw sa kasaysayan ilang giisip nga paagi sa pagbanding. To know the history of the land. Ana usab mga langyaw nga nilinya. Ug di gid makompleto ang imong experience sa gabi sa Kabilin kundi ka makasakay nining tertanilya nga usa sa mga sinaunang transportation. Go kuya? Ready? Okay. Ang tartanilya nga gigamit aron kasakyan sa mga miapil sa gabi sa Kabilin mituyok hangtod sa Malacañang sa Subo nga gipaabot nga buksan isip National Museum. Lakip kini sa kapin 20 ka mga museums o historical sites nga gibuksan alang sa GSK. We are just offering a very small portion of the building as for now. Teaser lang siya. Puhon, probably next year, we will be open to more guests. I'm so happy that after 2 years, I see a lot more people, and this time younger ones, not old fogies like me, who are lining up to get into the museum. That's a very good sign, culturally and historically speaking. Lakip sa nibuka silang mga heritage sites ang Dakbayan sa Talisay ug syudad sa Mandawi. Uban ni Cleofer Lumayag. Ako si Femery Dumabo. Balitang Bisdak.